Gibanaban ang muabot ngadto sa 3.74 milyones ka pesos ang balor sa giduduhang shabu nga nakumpiskar sa mga otoridad sa usa ka bypass operation nga gipahigyon dito sa Barangay Dao, Dawis, Bohol. Arestado si Carlos Butal Lamaninaw alias Kayo, 43 anyos nga taga Barangay San Isidro o sa San Miguel, Bohol, human baligyae sa ang pulis nga nagpakaron ingnon nga usa ka poser buyer. Sumapa ni Police Captain Herion Itim hipi sa PIB Bohol si Lamaninaw, usa ka high value individual sa Central Visayas. Niabot halos usa ka buwan ang surveillance kapulisan kay magsigig balhin-balhin o Pinoy-anan ang suspect. Nasakmit atol sa operation ang usa ka transparent plastic bag nga dunay suod nga giduduhang shabu nga mitimbang kini og 550 grams. Nagdumili pagbuhat og pamahayag ang suspect. Mag-atubang si Lamaninaw og kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.